Hi mga ka-Ronbel! How are you today? Unsay paniudto ninyo mga ubod ng ganda at ubod ng gwapo? Ako, happy kay ko kay nakapagyo ko ani kay sa una ra ko na kuryoso og luto ani. Say hello to soft pith of palm, pith of coconut trunk or coconut palm heart. Sa Bisaya, ubod sa lubi, sa Tagalog, ubod ng niyog. Diba nahisgutan na nato ang iyang scientific name, Cocos nocifera. Diba? Thankful kay taani kay Tree of Life kini siya kay samot na sa iyang mga benepisyo. Makasupport siya sa immune system health, antiviral siya, antibacterial, anti-parasite, provides natural source of quick energy, enhances physical and athletic performance. Di lang ka na, rich in nutrients and low in fat calories sad siya na siya protein, different amino acids, makalow sa siya blood sugar. Tukay siya sa lumpia, katong plain o katong ngohiong style yan. Asya siya sauce, maghimo sa tag sauce. Simple sa pag-isa niya, ahos, bombay ug dahonan. Tug oyster sauce nga tag city. Sa sauce na magdaog ani mo kung i-make sure na ko nga lami ang sauce. Sura ang sauce niya, gigisa ra siya sa ahos, bombay, unya, sili. Gibutangan ta nato og tubig nga 1 cup kay butangan man nato og cornstarch, yes, butangan nato og suka, patis, pepper o imo na siyang timplahan according to your taste sad. Happy lumpia lunch everyone! Mao kina Ronbel Gams.